Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag kanatong tanan no, kumusta? Adlaw day karong Martes no, pizza 23 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Ikatanong ni ana sila ang sugilano no, nako ang pasultihon o sa dili pa day no. Shout out tayo ko diha no kang Sel Nagal. Salamat kayo idol no, Sel Nagal sa pagpaminaw no sa ako ang pasultihon o sa uban akong kipag-upload no nga mga sugilano nagikan sa ating drama. Salamat kayo ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Osbon ko no, shout out diha no, Sel Naval. Bueno, masawatan pa ko no, pinada kini sa usa ka lalaki nga magpangalan lang sa pangalan nga Natoy. Sinuwat ko nino ni Ray Arellano bahin kini siya iyang asawa no nga ahinti sa patay mga kalasuners na ba no? Ubani ko si papaminaw no sa ako ang pasultihon nga sender si Natoy. Kini akong asawa ba, ahinte ni punerarya. Nagkamol gitawon siya mga tabang-tabang taon sa mga kalisod. Pero, naunsa bang na problema ni mo noon ko ading style no, niya nga ahinte sa usa ka punerarya. Kung nga nung na problema ko no, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Okay. Pare, bro. Pare, bro, kantatabi kay murag laay pamati ros kalibutan porting inita. Grabing El Nino. Ay, kanta ka dong, Drobe. Sige. Kanta nga, handumanan sa gugma. Kanta ng Greg Makin. Buhi pa ba si Greg Makin? Wala, uy. Mura patay na, no? Wala. Kung kinsa itong mga kaliwat ni Greg Makin, suod mo na nato sa una. Si Ruby Piñones. Masing nga matay na ni. Kataon ta niyang gugma nga, karing handumanan sa gugma dong. Usay may tuno na. Karang, ang kanhitang gugma, ang kanhitang gugma, di ko malimot. Okay. Ang kanhitang gugma, di ko malimot. Okay, dong, bro. Orang kita pakuha sa nato na. Orang timing kayo nga, tulor ka bukod, bro. Tulor ka bukod. Di ba, dong, bro, ha? Sus, wala. Okay, pre. Alright pa? Alright, ano ba? Alright, kay pre. Murag gitinuod, pre. Murag plaka. Ang atong mga naw, ang atong kanta. Ang atong naong. Abay kong nagway. Ngamo ka, pre. Ikaw ba? Murang imong naong murang plaka. Ring apil taon, mandamay taon sa imo taon ay. Katawal ka, nga bungay mo rin imong style. Ay, Wala, pre. Puro may hulong stungod, pre. kay Kisa may, pagkita na. binawag na, kisa may namatay. Stage 11 na kung ka. Ha? Ikegi pagkita, stage 11 na ka. Pre. Joke na, pre. Tanaw, pre. Joke na, bebe. Ay, kanang nanaw. Kaila ka? Kamay, naura na. Kaila ka Kaya na? naman ko anak, pre. Kaila, bitaw ka? Ikaw, pre. Nakaila ka anak. Kung kisa na. Uy, hala. Muro kaila po ko na. Uy, hala. Bida, no? Ako nang asawa! Buong mo, sito, uy. Uy, hala. Naday ka? Itutukan. Party pets? Ay. Itutukan mo na yung mayo na unsa. Maayong adlaw diha nimo, Mari, oy. Ning do kag-service, Mari. Ay, sa amo na ang kumpanya. Unsa di kumpanya day? Unsa kumpanya? Nanakas po nirarya? Dili, uy. Sa ako nang gitrabahuan ba? Na naman ko magtrabaho sa punerarya. Usa man ko ka ahente. Usa ko sa mga ahente. Kasuday ka dito day? Oo. Bida. Haya-haya nimo, Mari, no? Yahi bitaw. Pasud ko diha, Mari. Ha? Gusto kong usod. Pwede man. Masuod pa man ka sa lungon. Yung trabaho ba? Pasudla ko diyan trabaho. Ay, nasa sudlas lungkot. Iwom na yung suklan sa buhi pa. Kuala ba? Kanang isang bantay las patay. Nga di mo lakaw. Siyal tig batay. Sa sibino ang yapri, uy. Hakas ni mo yung bantayan pagin ang minatay. Bantayan pagin na siya. Nga patay naman na. Bida sa nimo. Bantaya, pre, kay mulakaw pala noon din bang nangin. Babaw, pangitag na matyan sa ilang patay. Ay, pero mangutanan sa ako sa among manager, pre, ha? Party pets, okay? Para magdungan. Basi ka nang magdugang pa siya og mga tao ba niya? Ipasuda ka. Ay, salamat taon, Mari. Di magkakamahadlo ka makakita og patay. Patay na, mahadlok pakid ka. Mas kuya ang buhi, kay musukol. Mau gina, pre. Sige, pre. Ingnon talang unya ka, pre, ha? Okay, salamat kay Mari.
Timingan sa nga naktakog tao nga mong ang gitrabahoan sa akong asawa. Taon mo to nga nakasuod ming duha sa akong asawa. Kunya gipitrabaho mo is porneraya. Kunya, nag-iistorya na mo ang manager. Sir. Sige, samtang wa mo mo'y patay nga ihatod. Hinahinay sa mong panglimpyo din niya kay atong janitor absent man. Absent. May problema, sir. Sir, kami na bahalang limpyo din, sir. Kami rin bahala, sir. Bisan apilon pa na mo naglimpyo ng mga minatay ha. Okay na kayo, sir. Sige. Nahala, kamo na'y bahala diya ha. Pre. Tagsaon na tingog na maragpatay. Pre. Ungo ito yung tingog. Di ka to sumbi. Pre. Ika lilimpyo ni kay Adto Kuspikas ha. Sige, pre. Ako'y bahala dire. May gilig pasutan, mismo asawa din, hida. Bakantisad. Hinahinay ko palimpyo na rin, kay, bida. Ako nalay tayo trabaho na din, Daw namin trabaho. Bamtay trabaho. Di anil lang ta. Uy, asa mo na ito mga silhig na ni? Asa kagibutang? Anya dong, kumusta naman inyong trabaho? Okay naman, day. Gilaay, gilitaon ko sa trabaho. Taon nga, ay patay, ay. Papa, may patay, trabaho na mo. Unsa ko'y way patay? Kadagang patay dito sa sud. Ani ba, ambot ako'y pasabot. Hawa pa, gikuha nga patay. Okay. Pero, kuhan, lihok mo po sa dumi dito. Bisag, hawa pa'y patay. Limpyo mo sa dumi dito. May nuoy, oy. Basik ugma, nanay ko haon. Kay dito ko ganina sa ospital, na may dagang himatyon dito. Ako tong pakuhaan daan og insurance. No, ba day? Inana din na. Anak na, uy. Sige dong, kay mapahod sa o kadiyot ha. Kay may lakaw pabaya ko, may appointment ko ron. Nasad may meeting. Sige, day. Ako kay recruit sa kong asawa ay kay maayo mo sa imong kumbinser. O niya? Ay, day. Ano tayo bisita di ay? O dong, nag-inquire ni siya bahin sa insurance. Ay, sir, akong bana di ay, sir. Ay, may ngadlaw. May adlaw, sir. Insure na po din ng inyong bana, ma'am? Ay, oo, sir, uy, insured na siya. Kay naman na siya trabaho, naasa na siya magtrabaho sa punerarya, pod. Nana na siya libre nga lungon, just in case. Mo ba? Yes, sir. Kining insurance, dili man gud ni ingon nga manungot ano or unsa pa diha. Kini siya pagpangandam ra man gud ni kay ibaw na ka. Halos tanan anay bayad. Mao bitaw nga gi-offer gid namo sa mga tao agig pagpangandam gid, sir. Parehas nimo karon mukuha ka sa mong insurance. Pananglit mamatay. Ay, sir, pananglit na, sir, ha? Kaya di maganato mahibawan, o asara takutob. O di sa gud ikalimot, nga kitang tanang tao din is kalibutan, mga matay, magita, di ba, sir? Pero maulagi na, sa makauna lang. Di ba, sir, no? Oo, bitaw. Dili mo sad sa pag-unsa, no? Kanindot anang imog yung gipangandaman gid imong kamatayon para inikabot sa panahon nga bawion na ta sa kahitasan, di na ta maglisod. Aw ang mahabilin, di na maglisod kay narabay uban tungod sa kalisod. Wag gitaon masud bisag sa banig ang minatay kay wa lagi kwarta. Mao ba kanang wa kapangandam ba? Bitaw, no? Yun sa naman to nilang patay lang, day. Yun sa naman to. Ay naningkamot ra gyud in town ang minatay sa pagkama nga maabot sa sementeryo. Luoy kaayo, sir, oy. Pero mas luoy gyud tong wa kaabot sa sementeryo. Nadi, wakabot sa minteryo? Oy, katong ni kama nga wa katultul sa sementeryo. Ano naman, nasaag? Nasaag. Mao nang lahi ra gyud kon makapangandam ta, sir, di ba? Pananglit ikaw no, ngibaw ka nga lisod kay imong mga anak. Di ikaw na lang yung maningkamot. Maningkamot ka nga mokuhag insurance. Lungon, nya yuta sa sementeryo. Wa na, inikatutyo ni mo, okay pas alright. Kay og pananglit, way mo atiman nimo. Naaman ming taga-insurance, sir. Kami na'y mulihok, ana. Ipahimutang gid ko na. Kamo ikaw, ipahimutang jud ka namo kay beneficiary man ka namo. Nya pananglitan, ikaw akong beneficiary sad no. Ikuha kag insurance. Inikatutyo sa nimo, bisan og wa pay mo atiman nimo nga tagtungod, kami naghapoy bahalang mohipos nimo kay naa kay insurance. Nindot. Nindot mo lang, sir? Suwayi, sir. Kasi yan. Suwayi ko ang insurance ba? Basta lagi, sir, di ka magmahay, sir. Kay bisag buhi pa ka, ang serbisyo namo na naglihok na. Di pareha sa ubang insurance company nga, huwaton pang mamatay ang ilang client.
Aw, nindot lang inyo. Ay, nindot ka ayo, sir. Oy, og, sir, sultihan ta lang ka, ha? Wa pagipatay nga nibalik na mo diri aron sudyaan mi. Ha? Oh, sir, tinuod na, sir. Kay og dili pa maayo ang among serbisyo, wa na, oy, gipangkag na mis mga kliyente na mo, gipangmulto na mi. Pero tungod kay maayo ang among serbisyo, sir, wag gipatay nga nakaako og balik na mo dinhi aron multuhon mi. Maayo. Pakpak, sir. Mga karon, sir, akong tambag nimo, sir. Kuha ini among insurance kay limited ra na baya ni. Ha? Mau ba? Sige, mukuha ko. Good! Pakpak, sir! Sige, sir. Nya samtang maghikay ko sa imong filapanan, kanang order sa diha, sir, naman tay libre nga snacks. Oh, wow, may libre na mong snacks din eh. Ay, syempre, oy, pastilan kami pa. Naunsa man ka, sir. Sir, unsa na yung lunguna ang imo, sir? Katong special o ordinary lang? Unsa may diferensya sa special o ordinary? Ang atong special, sir, kay nindot kaayo. Nindot kay ang lungon kay aircon. Wow. Yes! Pakpak, sir! Aircon! Aircon. Unya, sir, naapag yung stereo, sir. Stereo, ha? Kabantay ka? Unya, ang latest gid mo, sir, nga among ika-offer sa among lungon is free Wi-Fi. Kanindot good. Bisag testingan pa nimo, sir. So, wayang higdaan na among lungon, sir. Di ba? Di na kaganahan mo bangon. Try! Wow, ha? Lagi, sir. Legit gid sir. Kay nindot kay higdaan ang among lungon. Ang ordinary di ay. Ang among ordinary, sir, why aircon, why stereo, electric fan ra. Pero na wifi. Wasay Wi-Fi, data ra. Wow ba? Patilan. Sir, sige na, sir. Unsa man, sir? Unsa mag-iimo, sir? Special o ordinary? Special lang. Good! Makpak, sir! Haskang hurotas believe na ko ni mo day. Mayuhag yes. Ay, Mayo. sus. May kam data Ako customer. pa. May kam kumbitser. Ako pa, pakpakan, be! Dali, pakpak. Dali, ngawta. Dato. Ay, sir, kayawan ko di mo, sir. Nagtigli. Kaya ko sama, sir. Atuan ninyong sisinsi. Kay ito ay patay nga inyong kuhaon. Okay, sir. Paubana lang si Pedro. Okay, sir. Pre. Ganito to. Mga snacks at takadiyot, pre. Uy, Ha? mga snacks at ta. Snack? Hmm. Oh, yeah. Saan mo na to nga? Saan itong sugo na itong sir, be? Susto ko magana, uy. Di bitang na mo dagan. Patay ng good na. Sa no? Mga snacks at ta, uy. Ay, para ba ta snack ka niya? Gustong na ba kay ko? Asa ta snack? Ha? Ngita lang ta din na. Yes, nahan ay, ngita ta. Sige, tara. Sus, busugan ako, uy. Anya, tanan, diretso ta si Simsi. Kaya nagkuha ta ron to na itong mga patay. Tungtong-tungod sa mga terror. Tana. Tara! Kinsay, Rebecca Baligwat? Asan is Rebecca Baligwat? Ako, sir. Ma'am, taga-punari, may katong gikontakta ninyo ba? Ni Amiron, kay kuha ano patay. Nga, amo na doon dito sa, namutangan ang minatay sa lungon, ha? Itong mga punarya. Ikon sa mga mo namatay, ma'am? Ako nang bana. O, ipon din mo na. O, sino namatayan na naman? Ay, wa pa rin ka mahibaw. Di ba, gisultihan ta naman ka? Sige ka na malagbalik-balik. Ha? Awo din, no? Sige na, kuhaan na ninyo ang minatay. Release paper na ma'am, ha? Di ba na ito makuha taon ng watong release paper taon? Meron na taon ninyo hospital ba? Okay na? Oo, mana. Nasa may yung release paper, ma'am. Kay ako na ipakita sa gwardyo. Huwag mo katagay. Gwardya ba? Gwardya. Oo. Kuha ka sir, ma'am, taon. Forbida. Utan na, o asa na mo kuhaon ng release paper. Kay kuhaon sa na mo, yung nga taga-punerarya, kuhaon ng minatay. Kadit sira ako sa atuon. Ano kaya, ma'am? Forbida. Asa mo ka to sila magkuha taon sa maong release paper taon? So, pagkuha ni patay uwa to. Akali ay. Murag maon ni. Iputos na panapton. Itong puti Ay, excuse me. Ika mo itagtungod aning minatay? Nakuan, di ba unta nga naman? Kuhaon ang ta namo ning mga minatay. Minatay, mga minatay. Usar mo patay.
Among katong sa among purinarya. Ikaw ba, mura mo kagkauban ako. Ano so, priya mong tingog. Madali na kisnan ito eh. Sandali ka daw. Saman. Ano eh. Kinsa kasi tagtungod ka? Di lagi taon. Tagtungod ko taon. Di rin ba taon ng ano, kuhaon na ninyo? Taga-Pernarya, di ka? Taga-Pernarya ka, ha? Punarya eh. Pernarya, yung tingog sa kukuyog na. Ha? Kinsa ba? Dako magtagtungod ka, dili ka tagtungod, sir. Adi, taga-Pernarya po ko. Nami aron kuha sa minatay. Unsay kamo? Kami mo kuwas patay. Oy, amo nang patay. Ha? Oyo sa inyo, binaptaka ng taon kay kami ikunta nga na taon nga mo kuha ning minatay na unsa. Ayaw paghilas-hilas diya dong. Kanang inyo pernera nyo, wa yun na mailhi. Porbida, lasa ni mong biyuta kay, ha? Nga naman taon ka? Nga nung inyo ang pernera nga, sikat na yung pernera, kaila din na. Tarong dia, ha? O sa ba? Nagbinuang di ko, ha? Hoy. Alang sa imong kasayuran dong, kami ang numero 1 pulinarya dinis atong dapit. O sa ba nga sa puninarya ninyo? Ha? O sa puninarya nyo ba o sa nga? Sandayong pulinarya homes. Sa? Sandayong Sandayong? pulinarya homes. Kaya sang inyo, unsa man na inyo pulinarya sabi. Kulihor puninarya homes. Huri sa kasi homes. Kadang inyo. Sa iyo mga promosyon na mga special offer, biyon sa man. Uy, kami, sige. Uy, kaning amo, na ami special offer. Buy one take one ni, buy one take one na mong lungon ya. Na amo ana. Ay, bida, karaan, special offer, babatikwan. Unsa lagi inyo? Na ami operon nga patay to de lubong to baro kamo. Namo ana di ba wa? Da. Wa nila mi inyong special offer oy basta kay kami ang mukuha anang minatay. Amo ning minatay. Kami ang moserbisyo ani. Sige. Suway, di ba pakulata ka sa kauban nga pareho mo tingog. Ha? Kagupot ka na, suway. Sige. Unsa na? Suway! Nausan naman mo sila. Nag-away naman lang sila. Usan, taga. Sige, kuha! Oh, sige na. Kuhaan na ninyong Kuha lagi na ninyo, di ba? Bida, magkagupot. Pedro, aray na kon. Kuha na nila itong matay. Matay, minatay. Dali na. Amo ning minatay. Oy, amo ning Ay, minatay. pahawa lagi ni ha. Kami tayo i-contact tao ni Stagtungod. Unsa mo ka? Kami taon oy, kami. Uy, ina ba? Dali, Peds. Biraha, Peds. Nagluto ning minatay. Ay, nagtingo, Peds. Parihapong tingo ka ning bayot. Bes, Mangilog mo patay ha? Mangilog? Ambini. Unsa? Hala, pre. Oh. Ang patay na hug sa saw. Hoy! Rita, Lagyan mo sa isoon mo. mga na kumbana yung taon, oy! Nga nung Pero nalaman yung sa tingog taon. Ganoon ko, brother! Patay tani, pre. Mga animal mo! Ikihata mo! Uy. Ikihata mo! Patay tani, pre. Patay yun, pre. Mao niya mo problema taon sa akong asawa taon. O ingon man sa akong partner si Pedro nga parihag tingog sa bayot nga nagkuha sa natay. Gikiha man yung taon eh. Kaya amo ko nung binastusan taon natay. Sa ito bayot nga taga-pikas pernarari among ilog binatay. Saon man namo. Di kami pa-football taon sa mong itrabawan lisod pa kay panahon. Palihog tabagi ko. Usaban ko kamo ipasultihon nato. Salamat kay Lord sa tanan. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you kayo. Good morning sa Good morning sa barangay Ate Santa Pres. Rita. Good morning mo diya. Good morning, Goliath! Good morning, Ate Pres. Igrita to ang taga barangay Santa Rita Asturias dong. Sige, great ya. Si barangay Captain Vicente Pintor. Sige. Og sa barangay Carmelo pod si si barangay Captain Kisa ba? Captain Pires. Aha. Kapog sa iyang iski nga si Miguelito Husay. Sige. Nya pasalamatan sa nako si Kapitan Earl Anthony Tapayan II diha sa Tulo-Tulo. Thank you kay inyo diha kap sa imong mga konsyal. Salamat kay ninyong tanan diha. Thank you kayo. Nya sa tanan pong mga taon ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap. Salamat kayo. Ate Chichen! Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo sa inyo pa yung pagpalit sa Don Pepe na Via kay Tasang Energy. Happy ang
Mga bata, Kuya Alan. Ino mo ko kaping batapang gay para makondisyon ta. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate, labaw na nga makahappy para nila. Unya, ugong-ugong sa Diamond Yema, OBM Special. Palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay. Palit mo ha. Salamat kayo, Ate Jijen. Salamat kayo. Tinuod na mga bata, ha? Kamong mga dagko, ugom OBM Special. Og Diamond Yema Special. Kanindot kay na, samtang, sa imo trabaho, kung drive ka sa motor, kung maghabal-habal ba ka, o kung sa panadiya, mo na mo. Pero, inom sad mo anang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban para kondisyon pag kayo ang atong utok, ang atong pagtrabaho, ang atong pagdrive, pod kanang doon na gyud tayo mga idea kung unsaon pag lusot-lusot nga dili ba timing gyud kayo ba dili ka absent sa imong ginusan. O nya mga dagko pod kinahanglan mo inom po taog doon pipitabliya mga bayong-bayong. Doon pipitabliya nya inom mo nya kaun-kaun po mo Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Sa mga bata, ang atuang doon pipitabliya kay para taas ang energy. Happy kay ka. Sa mga tao ni former Kapitan June Ramos, kung nabuhat siya Miguel Puliar, sir, good morning mo diakap. O ni Vice Mayor Choi Asnar Shariki, Asnar Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw, good morning natong tanan. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, o Inday Shane Pipito, sa Bromwich PH. Salamat kayo ninyong tanan. Ate Pres? Okay, salamat na ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron ng set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa atong lawas, ato nang imlan og set panyawan herbal capsule kada adlaw. Katulong sa kaadlaw inom. Sa buntag, uday ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan ng sa kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, magyapon, sa gyapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka makaon sa imong paniuto. Magyapon sa gabi, sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na po daan sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema sa kidney o UTI ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal anak. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sakit o UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Salamat kay Ate Pres ug sa tanan natong mga kaigsunan nga gamit sa atong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Set Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo sa tanan natong mga kaigsunan nga gustong matapos ang ilang trabahoon sa matag adlaw sa ilang opisina bisag asa mag-drive ka sa tanan nga ato ang mga drivers nga minom sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Set Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud si Inday Maricho abiso nga magpadagyo taon siya na kog para palit og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Set Panyawan Coffee Mix. Salamat kay nimo Inday Maricho og ni Nanay Nipod. Salamat kayo nga, thank you kayo og sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa tong number 1 nga plus sa Kabisayan ug Mindanao labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Faye Bayarcal og ni Ma'am Lenen Moreno, Sir Cardo Moreno nga kanunay migamit sa ato ang Sedlenement Well ang tindoon nga mutabang na tumbuwag ta sa itong panuot pamaol palakit sa kalawasan varicose veins katul-katul kutos kamatayan ilikay pagyuta sa dinggi kung mga plasta sa ito ang Sedlenement Well nga tinuon mutabang na to sa mga tao ni Bro Joel Diaza Bien Aqua ni Paribini Umadak nga to ang umabot nga puli ni Paribini Umadak si Pari Joel Binsi nga konsyal sa Wabag. Salamat kay natong tadan sa imo mga tao bro nga imo ang gipahapla sa ato ang Sedlenement Well pero sabot ta ninyong tanan ha kung mo gamit mo sa Sedlenement Well anha gyud ta palit sa butika di ba Ben? Tino na, sa butika na kita makapalit, pero na yung Facebook page, ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang itayo pang Panyawan Herbal, niya makita tanang produkto dito sa Sed Marketing.
ang panyawan herbal capsule, kugon herbal capsule, sa Elemento 12, Celebrity Beauty Soap, labi na ang panyawan coffee mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee lang ihatod pa. Unya sa mga tao po ni Kuya Ricky Bangis galing nagbuhat siyang Bangis Sinaw Dishwashing Liquid. Bangis sa ukaw sinaw pas upaw atong mga plato. Salamat kay nimo diha Kuya Ricky Bangis galing sa pagpagamit sa imong mga tao diha nga nagbuhat sa imong Bangis Sinaw Dishwashing Liquid nga imong gipaplas sa ato ang Sedlen oil. Thank you kayo. At si Jijen, nakisulti? Yes, Kuya Alan, para sa mga problema sa mga dry skin, wala na ginay. Sulbad na gina siya, Kuya Alan, kay ang atong gamiton, ana, Sed Celebrity Beauty Soap o Sed Celebrity Kojic Soap. Mo Ang na inyong yun, mga bugas-bugas, ang inyong mga kanang blackheads, bawa ra gid na siya kung inyo na siyang gamitan anang sabon na mo nang palit mo ha. Oh, di pa mag-uga ato ang padit na Jijen kay moisturizer man siya. Ang sanay na Jijen. Moisturizer. Ora siya. Ha, gamit mo ato ang Celebrity Kojic Soap o Celebrity Beauty Soap. Mo na indot kay natong isabon. Unya, sa tatong mga kaigsudan po, nga kita nasayod na magyuta nga grabe yung kaning tuksin nga mudaot sa itong kalawasan. Nigsud aning tuksin nga mupundo sa itong kalawasan. Oy, sus, grabe ha. Mga major nga mga sakit. May mutakboy na to. Kay kaning tuksin, maunitig daot sa ato ang puto sa blood cells na to. Ang puto sa blood cells na to, may dauto na niyo niya kani atong blood cells. Importante ba ni? Kay maumnitig hatod sa oxygen nutrients og tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ini mistiki lapot ang atong dugo mao nang mahimo kag poor blood circulation. Unya, ini ka poor blood circulation nimo, daghan kay mga major nga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kung ba pa nato balatian. Constipated ka og yun mga ato ang kidney problem mao nang kinahanglan gyud ka mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule, natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang kinis baltian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligod sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA, registration number FR 80715. Busa kung gusto kang muwagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan, nga mailungdan sa imong balatian, o karong ligon gyud kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matagad laog G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karagad lawa. Para parte ning sali Ate Pres. Tali? Sali. Dili ba si? Doris kato si Nato? Nato. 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 Si Nato Ate Pres kay iyang asawa ni Nato. Ang kani sali sunod pa ni. Kani si Nato ang iyang asawa, hintis po nila Ate Pres. Kunya karon nanay mga gipanguha ditong mga patay. Daamay, kipaadto sa sisimsi kay daghan matay. Naambay Kulinarya ni kulinarya ni so dito. Oh. Iyahagi ko no. Oh, ila ko ng patay mo to ilog sila natagak ang patay. Hagbong sa sawag ang Nahog pinatay, oh, naliki ba kunong Towns na matay, no? Namatay ka. Daw ka mamatay ang tao niya. Okay, nahagbong patay na da, nahagbong pag hugbong dudro. Piang to. Naliki ang Tapian ko nagman pa sila. napiang. Tungo tos bayot nga parehas ang tingog sa iyang amigo nga kuyog niya Pedro. Sinani ko eh. O sinanit. Mao na nga ay problema Ate Pres kay ikihar ba kuno tayon sila sa tungod. Problema o sa ikiha di mo takilbutan no sa ikiha. Kaning, silang dua, katong nag-ilog. Atong mga nag-ilog, may pa dito mo sa ako anda sa St. Francis, ilahang Konsyal Aldin Diaz, kay wag yun ay problema. Diretso pa ng St. Francis. May special pa yun ko. Special pa. Pag-ilog nila gulyat, Ha, sa may lang gigunita ng kamot, nabitad. nabilitara siguro sila Ate Pres nga Wa- ang wa- restriction mahulbot. siguro na lagpot ba to natagak to minatay. May kay wa mahulbot ang usa ka kamot. Mo ni. Gabitay na. Piit naman. Og nahulbot pa, samot Ate Pres. Samot Nakakubera ka peligro, sabot ka na kubera na. Ha? Mao na nga sunod, St. Francis lang mo dito. Ayan mo dagang istorya, St. Francis. Tawagan nyo si Konsyal Aldin Diaz. Kay St. Francis, brato pa, nindot pag kayo. Ay, kung may- anong mga, way klaro nga mga punerarya. Kring na, kring. Kring. Ti Kring. Ako ano ng amigo si Sir Aldin. Ang atuang konsyal sa Talisay. Way Kring na. Eh, tanan na itong mga hangyo po diyang Sir Aldin at Ate Pres, parte sa mga adunay mga problema sa taon na Ate Pres ba nga dili kay saktong makabayad sa kanang anak sayang
payahon sa St. Francis atong yun si Sir Orlan papang kuan ati Presno, Sir Alvin. Nya mao na nga muukir sa taon sila bisag musugot ra taon nga data-datahan ati Pres. Thank you kayo Sir Alvin Diaz. Salamat kayo. Nahalaan na lang dugoy. Sabutan lang na ninyo pakaylo Nya kanang usang purinarya sa buta puna Oh, tama ni kasaan mo pag kuan kanang sila may kaunang abot ato. Sila man niya sila Snato og si Pedro, si Peds. Nya ang problema kay naabot to sila kani mao ni minatay. mao ning mintayan nga ana pa. Nya na kwaon tani nya kinsa may nakauna kamo man. So isulti na nga kami nakauna sila nangilog. Bida dobling insurance Oh. pagka palita di ay. Doble ka duha ka lungon. sugat Gisapaw lang taton ilang lungon at Pres. O dong Pedro, di ba? Gisapaw para mausap para way lalis ba. Ha? So anan lang ninyo. Dong na to, anan lang dong. Pasabtan lang tao ng tugtungon nga kamo may nakauna. So dili lang sila manghilog. Ug kanang tagalain puro riyaay mo panghilog kun na na makauna. So salamat sa inyong pagbadangat ning atong tulubaron. Kung ako ang Puzzle Tihon.